Kabalo ba mo mga kabisaya nga nagdako gid ko nga dili galaag sa January 1 kay bawal daw mo gasto-gasto anang adlaw. Grabe mga kabisaya, gidala-dala gid nako na siya nga tradisyon na mo no nga dili galakaw sa January 1 kay lagi bawal magasto-gasto anang adlaw para palhi sa tibuok tuig nga naa kay kwarta. But this year, 2025, for the very first time mga kabisaya, nang laag gid mi January 1, uban akong mga anak. Grabe gid kay ko kabisi atong December mga kabisaya to the extent nga wala na jud ko time sa akong mga anak nga magbanding. And since kay request gid nila ni nga maglaag mi January 1, wala na jud ko mabuhat mga kabisaya to say yes. Og nag-decide ko nga diri na ko sila dalon sa communal ranch diri sa maimpasugong Bukidnon. Dili gid ko mahayan mga kabisaya kay wala pa lang gani mi nakaabot sa communal ranch. Inani na kanindot ang imong matan-aw diri sa impasugong Bukidnon. Grabe, way kabutangan sa akong sige ingon nga grabe kanindot ang impasugong. Before ta moabot sa tong destination mga kabisaya, natay malabyan diri nga daghan kayo gatambay nga mga motorista. O sa atong ka-curious mga kabisaya, dili gid pwede nga dili ta mo hapit. First time ko nakaani diri sa impasugong guys. Kabalo ba mo nga every time matukog Balay City, igura na ko ni siya ginalabyan ang impasugong kay palahi mo gud siya nga dalan, but for the very first time nakaanhi na gyud mi no, og syempre uban ako kong mga anak. Ug abi na kog mingaw karon kay syempre New Year biya, pero daghan kay kapanuroy guys. In the way mi karon sa communal ranch, go straight raman daw, di ra mo mahapit diri para mapapicture kay tsada gid kaayo. Grabe ka tsada imong background ko diri mo magpicture no. Nagi ka ma-feel gid nimo ang Bukidnon. Ma-feel gid mo ang Bukidnon nga naka sa Bukidnon. Ang ganda mo Bukidnon. Tsada kayo guys. Wow, oh my God. Sabi mga kabisaya, kung ikaw gikan kag CDO tapos mo biyay kag 2 hours para lang makaabot diri sa impasugong, grabe gid ka worth it guys. Tanawan niyo oh. Grabe. First time ko nakakita og inani ka tsada nga talan-awon gid guys. Normally, makita naman kitag mga overlooking no, pero diri sa impasugong the best gid kayo. Tanawa ga green tapos na pa yung mga fogs. Ning tsada nga banding kamo nga family kung moanhi mo diri nga inani ang mga talan-awon kay grabe jud ka worth it. Tapos o itag gamay ra bitay kag magasto kay syempre magtubil ka, and then naray mga pagkaon yung makita da mga snacks at mga tabi-tabi nga for sure barato ra pud kaayo gihapon. Sada kay weather. Ang weather, the best kay weather. Tanawa dito ga fogs oh. Tanawa ga fogs. Oh my God. Grabe. OMG, ang ganda mo yung pasugong. Grabe, wala na siya ikuan ha, wala na siya filter. Green gid kay siya. Naputay na labyan nga river diri mga kabisaya nga daghan na nga ligo gyud. O gusto na ko ni siya mabalikan para matry nga makaligo diri. I don't know kung sakto ba niya kung pag-pronounce communal or communal ranch, but anyway mga kabisaya, nakasulod na gid ta sa lugar sa dalan padulong sa communal ranch. Medyo gamay gid ang dalan padulong sa communal ranch mga kabisaya ug dili simentado. Munang advice gid nako kung ani mo diri, it's either motor single mo or kanang sakyanan nga medyo taas-taas. Ayo tong dapa gid kay nga sakyanan guys, kay maglisod jud kayo mo kay naa sa unahan na mga dagkong bato. Sa pagsulod nato sa dalan sa communal ranch mga kabisaya, makita gid nato nga isa sa ilang main source of income diri ang pagbaligya sa kalo. Gikan sa ubos padulong diri sa ibabaw nga dalan padulong sa communal ranch mga kabisaya, makita gid nato nga wala pa gid siya na simento og naay portion nga lapad-lapad ang dalan og naagi portion nga grabe kagamay sa dalan. Og kung dili gid mo maghinay mga kabisaya, nagi tendency nga mga bangga mo. Especially kanang pakurbada, medyo gamay gid ang dalan mga kabisaya.
Mailhan na to mga kabisaya pag duol na kita sa communal ranch kay naay mag-collect sa tuwag environmental fee ug entrance fee. Og makita sad nato sila diri nga naay gapamaligya ang og kalo og katong wala nakapalit dito sa may pagsulod yun nato no. Pwede gid kayo mo diri mamalit para sad mahalinan pud sila. Naibayad sir? 70 period, ma'am. 70 per head. So isa rin mo naog dito. Isa lang. Okay, Paparegister. thank you sir. Okay, salamat, ma'am. Merry Christmas. Merry Happy New Christmas, Year. Happy New Year. So, naibayad 70 pesos per head. Isa ang munaog mga kabisaya kay magbayad og 70 pesos per head ang bayad ana. And since kay medyo malangalangan pamanta diri nga lugar mga kabisaya, minaog silang MC ug per kay gusto mag picture taking kay diha pa lang daan mga kabisaya, nindot na gid kaayo ang talan-awon. Dili lang gid nako maklaro gid sa video na kuno kay nag-drive ko but promise diha pa lang daan mga kabisaya as in the best na gid kaayo ang mga view diri sa Impasugong duol sa communal ranch. While nagkaduol-duol na kaita sa communal ranch mga kabisaya, medyo nagkagamay na pud ang dalan. Basta careful kita diri mga kabisaya kay ang pikas dalan, pangpang na siya, ang pikas dalan na pa siya bukid. Finally mga kabisaya, nakaabot na kita sa atong destination karong New Year. Og lucky kayo ta kay nakakita gitag sakto nga parking area nga pwede ta maka butang sa tong tables and chairs para sa atong naabtan diri no. Og happy gid kayo mi kay kana among giparkingan diha mo na siya ang last bitaw nga nindot kaayo view kay makita gid nato ang sulod sa communal ranch tapos naay mga horse na makita dira din tsada kaayong view, tsada kaayo ang tambayanan as in all green gid kay siya mga kabisaya. Nabagay gid kayo ang kalo nga gipalit nilang perno, mura gid sila mga asyendera diri sa communal ranch og pag-abot pa lang namo mga kabisaya, diretso na gid namo giplastar among tables and chairs ug mga pagkaon kay grabe na gid kagutom guys. Kay pagbata pa gid namo anang buntaga, diretso na gid mi nag-prepare, diretso na mi nagbiyahe. And then ako ana gibalik na lang gani akong sanina sa New Year kay sayang kayo kay 1 hour lang gid ko nag-spend sa pagkuan bitaw pagsalubong sa New Year. So gibalik akong sanina uy kay kuan man sad na uy wa man sad na nanimaho. And then among gibalom na sa dihang amo ra pong handa sa New Year mga kabisaya og apil ang Jayco nakaabot gid diri sa communal ranch. Gamit kayo ning lutuanan. Nakadto na magid kog daghan lugar sa Bukidnon mga kabisaya pero kaning Impasugong mo gining pinaka the best of the best diri sa Bukidnon. Labaw na kung diha mo mag-lunch together, banding mo sa imong family tapos nindot kay ang view, nindot kay ang tambayan ninyo, very green na green gid kaayo. Wala jud mi gasto sa food diha pag suroy mga kabisaya kay again nagbaon ra gid mi nga sobra-sobra na mo sa mo New Year's Eve. Excited gid kayo mga bata nga mag horseback riding mga kabisaya mo nang pagkahumag paniudto diretso gid sila diri no. Then ang bayad ani is 250 pesos. 30 minutes na mga kabisaya ug sila pod mismo ang mag-video ug ang mag-picture sa imuha kung magdala kag kamera. Ug tudluan po kanila mga kabisaya kung unsaon nimo pagpadagan og kusog ang kabayo. Mom is wearing pajamas. Thanks. Pero social siya nga pajama bi. Kabalo ba katapila ni? It's 900 pesos. Social siya, di ba? I guess. Ay, dagan pa. Nice gid unta kaayo kung magdungan sila sakay sa kabayo mga kabisaya batungod sa kadaghan gid kaayo nga nanglaag karong adlaw diri sa communal ranch. As in inilugid kayo ang kabayo guys. Then gikapoy na pud kayo ang tig-guide sa inyo sa kabayo kay digit sayon. Imagine libuto nila ang tibuok area diha tapos gabaklay ra sila ana gid ko nga grabe makakapoy mo kanilang gibuhat bay then tibuok na siya adlaw ilang buhaton guys.
After ni Markin, nagdungan si Per o si MZ mga kabisaya, kay gihulatan na mo tong guide ni Markin, and then nay isa ka guide nga bakanti. Nice jud kayo tan-awon nga gadungan sila mga kabisaya, no? Labaw na kung sila gid tulo unta ang gadungan para tsada ang video, murag gig social, then murag bitog very true gid kayo nga mga syndera ka syndero, then anyways, kay dili man gid na siya tinuod, no? Magkuan lang kita ni manifesting nga pohon, makapalit tag ingunani nga yuta nga naay kabayo, no? Kay grabe ka tsada gid guys. Tapos ang ngayon pug kayo ang kalo nga gipalit nila ni Pearl. So kung mani mo diniding gusto niyo mag horseback riding, palit mo kalo guys kay mas mukwan gyud, mas angayan ug mas gwapa gid mo tan-awon magsakay kabayo nga nakakalo. Ginirepes mo kung dili kay grabe siya hapon, pero gwapa gid kay hapon kayo ang talan-awon diri mga kabisaya, pero grabe lang gid siya hapon guys. Ginervyos ko guys, kay grabe mo na kita sa pinaka-top di sa impasubong, no? Grabe kahabog din guys. Makita man gid niyo sa kulikod nga murag kumuhulog ka na 50-50 na gyud. Tanawa sa ninyo atong background guys, grabe ka nice. Sada gid kayo, very very green, murag kag nasa New Zealand, tapos the weather is very very good. So kung gusto niyo mo ani diri guys, impasubong ani na mo. Ano pagduwa kay nice gid kay diri. Bilis lang mahadlok. Tanawag ito ninyo sila, oh. Sila mahadlok, guys. Oh my God. Ako mahadlok ko gano'n. Uy, mahadlok. Kinervous. Mga kabisaya, kung gusto gid mo peace of mind, kanabitong ang oras inyo hara, kay diri sa communal ranch, walay signal diri. So, kung magbanding mo with your kids, with your family of course, makabanding gid kayo mo, mga kabisaya, kay kamura gid ang mag-istorya, tapos as in walay magtanaw sa phone. Siguro magtanaw lang kay tungod kay sa mga videos ninyo, mga pictures ninyo, but the rest ana nindot na gid kayo ang banding. Then kami diri sa akong mga kids, grabe gid kay mi ka-happy, no, kay for the very first time nakaani gid mi diri sa communal ranch og di gid ka magmahay guys. Grabe ka gamay ra imong magasto kay syempre ang tubil gastuan man gid nimo, pero when it comes sa food, magbalon na lang gid mo mga kabisaya kay mas nindot man sad ang banding kung magbalon mo. Then kami dira nagdala lang sad mig gamay nga malutuan kay kung gusto niyo mga pay tungod sa katugnaw sa weather, I mean sa hangin diya ganahan jud kay ka mga pay. Mo gini pinaka best gid kayo nga birthday ever para sa kuan. Igo lang gid mi nakasakay sa sakyanan mga kabisaya, nag-ulan na day kusog diri sa communal ranch. So careful gid kayo mo mga kabisaya kung mag-ulan kay delikado jud kayo ang dalan, plus grabe ka lapok, medyo mag-slide ang imong ligid.